Okay, mayong hapon mga madzam. Mayong hapon mga madzam. Bagong open na tong bail karon ha, bagong open. Hello sa 10,000k viewers. Hello sa inyo mayong hapon. Uy! Live na po si Marie, oh. Niyaw, tamang main, ay. Ay, ito, oh, nanan ako sa ila para po makahangyo ko. Baratuhay lang ta diri ha, baratuhay lang. Hello Joy, hello. Paki-share ng live Joy, paki-share ng live. Okay, 15k na ta viewers, 15k dali ara oy. Sige, magsugot ta. Okay, mayong hapon usab. First item na to. Ini. White ni siya, dirty white man, dirty white. Oh, good as new. Nagisi-gisi lang siya gamay, pero ma-repair lang ni siya. Limited edition eh, mura ni siya og kuan, guitar. Mura siya guitar oh. Large, ang size kay large to XL. Large to XL ni. Dali na ni siya oh, dali na pagsuot ni, hayahay kaayo ni. Kurot ang bahaw ani. Okay, yours. Yours, Bongski, yours. Bongski na ni yours. New miner ka po, Bongski. New miner ka po. Pakisan ng details po, name, location, tsaka number mo. Ay, sorry. Okay, short. Short takaran ha, short. Oh, good as new ni siya, good as new. Tapos, nalay, kuan gamay oh. Ang garter, nakita. Pwede rin ni Elisa garter. Oh, good as new ni siya. Size ani, large to XL gapon ni siya. Live, ka? Salamat ko, ha? Pipila ni. Large to XL ni siya ha, mga madzam ha. Large to XL, oh, wala guslot iyang bilahan mga madzam, oh. Good as new pa ni siya. Good as new ni siya. Yan eh. Large to XL, gamay rag issue, dara oh. Ilisana na ni garter. Ang gartera ni. Sige. Yours, Madam Z. Bulat na mariin sa ba? Yours, Madam Z. Pasan ko ng location, name, location ha. Good as new ni Tana na. Kanina na naman siya gising, Asam tapos na? may ilukan. Asam na? Kani ba, kani? 50 na, 50. Next Pwede item 5 na lang ni? Kasi 5. Kanina may gusto sa ilukan. 50 lagi na. Yawa, ina ko na eh. Mari, sa live na lang pagtanaw. Mari, iyo. Mukha po nila ka bang nag-live ta diri. Okay, next item ta. 5 na lang ni. Kaning 5 pong isa. Manigisi gamay. 5 na lang na. Kani, cheese na lang na eh. Nandun. Wal kayo. Kani, 5, 20, cheese. Hey, di na pwede mag-share ha. Di na pwede mag-share. 10k na ta. Di na mo matog tanan. Okay, next item ta. Next item. Panty short ta. Good as new ni siya. Red ang color. Dili pa siya pughaw ha. Pughaw. May ko na. Galang ko na. Bukan. 5 na lang. 30 ni siya. Kaya pwede ni siya mahimong kalo. Oh? Oh, gunit. Oh. Abay na. Good as new ni siya. Panty bit nga pwede siya mahimong kalo. Oh? Mari, gabayin ko na. Kabasa Ihurot naman yung Sige lang, unfair kay sa uban 15k mari o unfair kay ba ning sulong ra ka diri sa kuha. Pero na siya issue gamay ha, na siya issue gamay. Yours na lang, yours. Patanawas ako. Patanawas ako. Ano pag yurot naman. Your Pangit pa niya naman din eh. Pangit pa niya color pughaw. awan ni cancel na nung si madam. Imo na kuha na. Ay, dili ko na kanala kung isa ko tanong. Asa mo? Ang dango taning live sa mukha ni. Bantay di na ni mo kuha tanan na. Anong, Okay wala na dili yun. ko na. Kano? Dili ko na. Pangit Ilok ka. na niya mo gani. Nabi ang tayo magmahal Nakita ko pangit na kayo sa kuwan. Ay, Ginanan talaga. Mari. O sige ka na ha. 450 na tanan na. 450. Ino. Kasi 450, 100 naman na. Man, isa 100. Araw ka dira. Daghan kay mo kuha ano ganina nagma. 100 Akong na na, 15k oy.
viewers na usam na Maria. 100 ra na. Kay o, na pughaw na. Ay kung nagisi sa ilupa. Yaga mo na 450 na himong 100. Usam Pero di ito man na naman ang nakabawi. bill karon. Ya kani gi-cancel pagid nimo. Ang customer is always right. Customer is always right, jud na siya. Walang bit 200 na lang Maria. Dili lagi, 100 na na. 100 Saya na akong kayo ka, kwarta. Maria di mo nakabawi. 100 ra akong kwarta, mauro na akong budget, 100. Ga, Maria. Usa makamari nga masuko man ka. Ginamit na bayaran lang ako. I-Gcash lang ako sa imo ha. I-Gcash lang ako sa imo niya. Abda na po ng isa kasi mana na po. Ikas na be. I-Gcash lang lagi na ako sa imo 450, ha. 100, ang 450 na mo 100. Wala ko i-cash karon, i-Gcash lang ako sa imo ha. Roy. Ga, Maria alkansiya na po ano eh. Ang kan si makana nga bayaran man na, Gcash lang. Sama na siya. Dinalan ako ni Dayono na. Oh, kuanin mo kayo. Batasan oh. Sarap. Ito ba? Ito batasan nga silingan ha. Ito batasan. Pas lang kami ay awa. Oo, kami takasok lang sa silingan, takap na. Ara, di ka ba? Nagsalig ba kay silingan? Na lata lagi.